Hello everyone! Good evening everyone! For today's video, we're going to create an avocado shake. So, ganina guys, gikan pa mi na ni hapon ang among sudan kay barbecue. So, para mas nice, refreshing siya after sa among kaon sa barbecue, maghimo mi og avocado shake. Mao ni ang mga favorite namo nga mga food. So, karon among buhaton duha ra unta ka buok among buhaton avocado shake. But since favorite lagi na namo, so amo na lang yung doon para tingob na lang og kausarang trabaho, guys. Okay? So atong hiwaon ni atong avocado. Evergreen ang avocado nato, guys. Natay dili sad evergreen. Ay, sorry. Look at that, guys. Nice kaayo. Naam ni shake on. Okay. So atong buhaton ani, ato ni siyang sliceon. Panitan ni nato ang atong avocado. Lain lagi ko ang avocado ho. Panitan na to avocado. Pareha sa uban ng avocado ba? Ayan. And then, matanggal lagi ang kuon. Guys, siya hilaw. Panitan na to avocado, guys. It's the avocado. Ato niyo mo og shake, guys. Ewo, guys. Mauna, sometimes, guys, ang pagpanit sa avocado, dali ra kaayo. Kanang makuha ra siya kalit ba? Ana, tanawa guys. Pero kani, kay lahi siya. Kinahanglan mo panitan, jud. Ana. Panitan mo na siya fruit. Avocado. Got it, okay? And then, guys, shada. Ito rin yung panitan sa atong bare hands. Itong kamot. Ana, una na siya pagpanit. Ay mo kabalaka, guys, kaya hugas ko. Kami naman mga lami kayo ng resultaan kayo ng hugas na hindi ko pa dyan. Ang pangutana! Kanus Hanauna na to, guys. Humok siya. Kani ganyan shape on ko ang ligot-ligot. Ang evergreen hindi ko ayo, oh. Mapanit ra siya, oh, guys. Oh. Unlike sa evergreen mo, kaya hindi siya mapanit. Mapilit siya sa unod. So, atong buhaton, i-open ni nato diri. Anaon ni nato pag-open. And then, ituyok-tuyok. Okay. Yes. This is how you do it, guys. Hait kayo siya. Ang fairness sa iya. Chideng! OMG! Yes, we are done. And then, ato ni let's pour this
this one, guys. Gamay lang sa, guys. Kasi tamis na kayo. Okay? Ta-da! Shake, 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 shake. Okay, guys. Let's start. Wow. For Daddy Loves and for me. Let's dili siya kaayo kuan guys ha, kay sticky kaayo siya guys. Nga itong na blend because okay, let's have this one. Next. Wala mo gutay ahis. Yes. Sagan po kayo diri guys. Ilan naman lang ito pilokan guys. Avocado kaayo guys o color guys ha. Color is so avocado. Tingnan guys. Sayang kay avocado. Hana. Tuloko ni nato. Tada! So, inito. Kakimutag duha, guys. Ato ning ibutang sa ref. And let's wait later.